Mao na ni kabukid ang ato ang ganghaan sa atong pinakaunang area sa Limonsito. Kana makita nimo nga dakong kahoy din ha. Kana Limonsito na siya. Una atong Limonsito. Makita nimo mga kabukid. So atong tubagon to ha ang pangutana nganong Limonsito. Kay ingon anay maguna mga kabukid. Nganong Limonsito ang ato ang gitanom diri sa bukid. Pareha ani makita nimo. Yan. Nganong Limonsito ang atong gitanom? Tungod kay naatay produkto nga gina-push ang ginatawag namo nga kalamansi juice. So tanan namong produkto nga Limonsito padulong jud sa kalamansi juice ug mo na mo ang gina-push sa city among ginabaligya. So kung magsalig man gud ta og kumpra na iusahay nga sobra ka mahal tungod kay nihit ang Limonsito, lisod kay mangita. Mudaib jud ka sa presyo, nakatesting jud ko, nakapalit jud ko ato nga time naa sa 2,000 ang sako. So wala kay choice kay ang imong client imo jung supplyan. So unsaon nimo pag-supply kung wala kay Limonsitohan?